Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5, Bisaya. Gawas sa mga mambabalaod, aduna pay opisyal sa gobyerno nga walay direktang koneksyon sa Department of Public Works and Highways nga nakapahimulos sa budget insertions sa ahensya. Base kini sa lista nga gihatag ni former DPWH Undersecretary Catalina Cabral kang Batangas Representative Leandro Leviste. Wala nagipanganlan ni Leviste kung kinsa ang mga opisyal sa ehekutibo nga anaa sa lista. Matud niya, niadtong Setyembre pa niya nadawat ang lista gikan kang Cabral. Sukad nga mikaylap ang balita bahin niini tag sa siya nga giduol sa iyang mga kauban nga kongresista ug nanghangyo nga dili na kini ipagawas. Samtang gisugot ni Leviste nga pasagda na lang ang DPWH mismo ang magpagawas sa dokumento kay gikan rama na sa ahensya ang datos ug mas maayo nga sila mismo ang magklaro. Gidismiss usab sa kongresista ang mga mikaylap nga istorya sa online nga gipukus niya nga kuhaw ng dokumento gikan sa opisina ni Cabral. Kinsa na mga itong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages ng News 5 para sa mga balita ug update. Amping tangtanan.